adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 24 bersikulo 1 ngadto sa 12. Sayo kaayo sa pagkadomingo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babay, dala ang mga pahumot nga ilang giandam, ug nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila apan wala nila hikit-i ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila didto nga nangalibog mahitungod niini, sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babayi ug miduko sila, samtang miingon kanila ang duha ka lalaki, nganong gipangita maninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala na sila dinhi. Nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. Unya nahinumduman sa mga babayi ang iyang gisulti. Na mauli sila ug gisugilo nila kining tanan ngadto sa napulog usa ka apostoles ug sa uban. Ang mga babayi mao si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babayi nga kauban nila nanugilon niining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan naghuna-huna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babayi, busa wala sila mutuo kanila. Apan mitindog si Pedro ug midagan ngadto sa lubnganan. Milili siya ug nakita niya nga ang panapton nga giputos kang Hesus mao na lay nahibilin didto. Unya mipauli siya nga naglibog kun unsa gayod kaha ang nahitabo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.